Sabay kaya kinatakan plus ay nag-11. Plus sinabi. Sige na. Plus Kirara. Sige, okay na Dudong Pawiks. Uy, sayuwa din nato din yun, no? Gani. Wala pa kung gani si Dudong Pawiks. Sayo, magudlay ko na hugas sa plato ganina. Pagka Maglay. ako, dito na Sayo ko na sakiran. Gani, ako di ay. Magpinpin ni Sirapin ta. Sige. Ako'y kuan. Ako'y kanang kuan ha. Kanta. Kanta, Sige. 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 Kumot Kirara. Pen, di sarapen, di kutsilyo, di armasen, how, di karabaw, di batoten. Sayang pula, tatlong pera. Sayang puti, tatlong salapi. Bogbog, talabog, manggang, hinog. Oh, ako ha, ako ang isa. Nagkosan si Chris. Ginala ko isa. Pen, di sarapen, di kutsilyo, di armasen. Kapangit, ana, uy. Magbuot mo na sa Dudong Pawiks daw, kanindot ani. Nako ipadula sa inyo, ang dangin na ninyo, pangit man kayo na. Kanindot ani. Magbuot man daw si Dudong Pawiks. Mapugay pag-abot nimo. Pabida man daw kaayo. Sige na, Claire. Ako di amarebi, balin si mga kuranan, mura man kaglangaw pero naglubot. Oh, di ako kabangit. Imong bangko. Tapat ta Kirara ha. Nako ipadula sa inyo, ha, lingaw kayo ni. Ha, Sige, unsa man. Sige, dulatan ninyo. Wala pa Sige, bitaw si ma'am. nako ipadula sa inyo ha, na maghuna-huna na mong number na sunod. Human, ang kinadakan akong plasan, kung pilay ada to, minusan si kinagamyan, pagkahuman tag-ano na ko ang answer, dili kay pin, di sheriff, pin, di kutsilyo, di armasyon, nila daw na daw. Yailan ang dagoy ni mo Dudong Pawiks. Mura ba yan pamabahay mong t-shirt ha? Ay, usaba Maria ba? Kang mama ba ni? Puro sa mga bulingon ng ako ang puti-igod, maunang ni Banos na ako sa sinihan ni mama. Sa man imong padula, sige na, maabot ni si Ma'am karon. Gani, sige na, sugdi na Sige niyo. na. Kini, pamina mong tulo ha. Pag hunahuna mo og number, bisag unsa nga number, basta kay sunod lang. Ang kinadakan sa inyong ginuhuna na number, akong paplasan. Pagkahuman, ipaminus na ko sa kinagamyan, unya, pag-ano na ko ang answer. Ha? Sigurado ka Dudong Pawiks, katagan kaya ka? Gani, unsa na? Magic? Labaw pa ni sa magic, gamitan ko nig power of the mind. Wala. Mata ni Dudong Pawiks, tuyok man. Puti na lang nakita. Yaman kayo ni si Dudong Pawiks ba? Ambot lang ka. Balhin ko niya akong bangko dito ko sa inyong atubangan para magkaliwanagan jud taron. Unya, kinsa may una na ako tag-anan sa inyo ha. Katagaan ka ka Dudong Pawiks? Gale. Di, ako yung na Dudong Pawiks. Bisag unsa man ka nga number Dudong Pawiks? ha? Gani, bisag dagko. Bisag dagko kayo. Bisag unsa, basta kay sunod lang. Pag huna-huna kirara og unom ka number. Sige na Kirara, sige pag nauna na ba? Ay, Dali sa- Kirara. Nyo mo na? Mana? Okay na. Okay na Dudong Pawiks. Unsa ang numero ha? Ay, sapat Sana. ka suhong. Tama din. Sige na naman. Dilo mong tanan, konsentritan sana ko kadali kirara. Ang kinadak-an kirara plasi og 11. Sabay kaya kinatakan plus ay nag-11. Plus sinabi. Sige na. Plus Kirara. Sige, okay na Dudong Pawiks. Okay na daw, okay na. Humanag plus kirara. Katong gipaplasan ako kirara, may nusi sa kinagamyang number na imong ginahuna. Si Do Kirara. Maka-answer ka ka na Dudong Pawiks. Kabaluday kasi ang una. Kabaluday ka. Kasi ni si Dudong Pawiks. Manalagaan. Ay, sapat ka itong minusan ba? Sige na yun. Minusan na to sa kinaganyan. Naglalis ka mo. Sige na Dudong Pawiks. Kina. Unya, unsa may answer? Unsa may answer Dudong Pawiks? Istoryahin meron Kirara ha kung unsang numero ha. Ani Kirara, unsa kaya na imong giuna-una di ay? Power of the mind, power of the mind, power of the mind. Nakita na nako ang answer kirara. Ang answer kirara no 16. Tama si Kirara? Tama lagi siya. Unsa di magsunod na yung number?
6, 7, 8. 8 Oh, plus 11. Plus 11, di 19. 19. May minusan sa kinagam yan. Minus 16. Ano tama na ba yun? Ano pawis? Bayarin mo pawis. Wala dyan mo'y beliefs ko ba? Wala pa ni nasipyat ang ako ang power of the mind. Biyawang dudong pawiks, uy! Dudong pawiks! Ako na po dudong pawiks! Listo lang yan, ako na yung power of the mind, ha? Tsamba na to, kay gagmay man kayong numero nga gi-county kirana. Bikan niya ko, kay dagko kay ni. Ay na diha, maabot na po to si Ma'am Ron, kasabaan na po ta anik. Kay katong ni agin, ingon ba si Ma'am na murag sabungan atong classroom kay saba daw kay ta. Unsa man na si dudong pawiks, uy! Ako na ba? Dagun sabo, masiguro mo ni Kirara. Gali. Sige na! Ugma na po ta ninyo, Maria, pag sayo mo ugma, kay tag-anan ta mo sa ako ang power of the mind. Sige na, bantay ka dudong pawiks! Kami doon ni Claire! Gali! Biyawang dudong pawiks, do! Gali, unan man niyo. Gali ba? Tsamba ra po to.